Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo anak kaninyo. Malasa. Mga igsuon aron kita mahimong andam ning Santos nga misa. Maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahon sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon, nga nakalakas ako kakuuyahon sa una-una sa pulong sa buhat. O sa wala pang buhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong dakong sala. Usa na namuyo ako kang Santa Maria kaninay ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo ang iampo sa kinungaan ng Diyos. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahon sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Dito sa kahitasan,
ipahayag ka namo sa iyang kaugalingon ang imong bugtong anak, pinagi sa iyang pagpagkatao. Itugot ng kami, nagaambit sa iyang pagkatao, mudangat sa pag-ambit sa iyang pagkadiyos. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Hilotro, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ayaw ka mo kabalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Diyos. Dasika ang Jerusalem kung ina siya nga wala na iguban. Nga gipasaylo na ang iyang mga sala, ug nga siya nakadawat ng dubling silot alang sa tanan niyang kalapasan. May isa ka tinog nga nagsimba. Pag-andam dalang alang sa Ginoo dito sa kanlaran. Himuan ninyo ang usa ka tuig ug lapad nga dalan dito sa disyerto alang sa atong Dios. Abulohi ang mga tanang walo, pataga ang tanang bukid, ang kabunturan mahimong patag ugang dapit sa gansal-gansalong mahimong hapsal. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug pakakita niini ang tanang tao, kay ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Tunga sa hapon nga bukid o Sion, ug imantala ang maayong balita o Jerusalem. Tigmantala sa maayong balita, hala singit ug ayaw kahadlok. Ina ang mga siyudad sa Huda, ani-ana ang imong Diyos. Ani-ana ang imong Diyos ug maghari na gayon siya. Ani-ana siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasimsibon niya ang iyang kahayupan. Ang mga nati iyang kukuson, ug agakon ang ilang inahan. Isuhuban ikaw sa kalanggon o himaya, ibistihan diha sa kahayan, ingon sa kakapan. Pagkadaghan sa imong mga buhat o Ginoo, diha sa kalang gibuhat mo silang tanan. Puno ang yuta sa imong mga binuhat, daiga ang Ginoo o kalat ko. Ang tanan mga binuhat, nagapaabot kanimo. Ngay mo silang hatagan o pagkaon sa iyong panahon. Sa imong paghatag nini kanila, nagatigong sila. Sa imong pagbugyat, sa imong kamot, nabuong sila sa mga mayong butang.
sa imong espiritu. Magama sila o magbag-o nimo ang naong sa yuta. Ginotlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto kag Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya, alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato, pagbiya sa kinabuhing dautan, o sa kalibutanong kailigon, o sa pagkinabuhi, nga nagmapatinugnganon sa kaugalingon. Matarong o Diyos nun, samtang nagpasabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Diyos ug manluluwas nga si Kristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon, aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaha ragayon o masig buton pagbuhat sa maayo. Apan sa dihang ipadayag na ang kaluoy ug hugma sa Dios nga atong manluluwas, kita iyang giluwas. Dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas nga gihimo sa Espiritu Santo, aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo diha kanato pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Aron pinaagi sa iyang grasya, ang Dios mag-isip kanato nga matarong ug aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan ug atong gipaabot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magna kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Misugod pagtubo paglaom sa mga tao ug nalihog sila kung kinsa gayon si Juan. Naguna-una sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa mingon si Juan kanilang tanan. Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig. Apan may moabot malabaw pakaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagpadpad
sa higod sa iyang sandalyas. Pagbunyak siya kaninyo, hinagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nag-ako siya, naapli ang langit, o migunsad kaniya ng Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati sa ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Kaninyong tanan, good morning. Good morning. Adunay istorya sa usa ka tawo nga pertigyon kahinginom kana bang mahagpong ng buwan ug di makahurot og tulo ka granding red horse. Sus karon kay mura naman o dili na maayo ang iyang pamati sa lawas. Na di man siya kapugong, matong miadto siya sa pari. Niya mingon, Padre, tabangi ko, anong kumabag ko? Anong naong bisyo? Niya mingon ang pari, aw tabangan ka na ko, pero kurabag na kadumong ko nga, wapak ka mabulyagi. Yawa, ikaw, Padre, nahala, ako kang bunyagan. Gida sa pari dito sa kana bitaw, kara ang bunyagan nga naay mura o fountain, murag lingin, niya puno man tug tubig, yung mga pari. Sa lingani mo, si Siriaco. Sige, Siriaco, dili. Kikuptad sa pari ang bubok ni Siriaco. Giumot dito sa tubig. Sadya may bulok-bulok na pagtunghat. Ningon, bago na ikaw ang binungat. Dili na ikaw si Siriaco. Sukad karon, ikaw na si Juan. Bagong tao, bagong kinabuhi. Ningon si Jesus, pagpunod ko na bunyagan. Dili na ako si Siriaco, ako na si Juan. Moto biulik siya sa ilang. Kung abot sa ilang, iuhaw man siya, di miabri sa refrigerator. Sus pag-abri pa, diha may daghang pinabugnaw nga beer. Kay inunon man siya galaway. Sabi gibuhat niya, may kuha sa usang kapalangganang tubig, niya may kuha o grande, niyo grande. Red horse, ikaw akong bunyagan, may humor. Pag una ikaw binuhat, dili na ikaw red horse. So karon ikaw orange juice. Patay tanan. Karon adlaw atong gisaulog ang piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoo. Akong sugdan kining maong pamalandong pinagi sa duha ka pangutana. Una, nganong magpabunyag man ta? Dili ba atong katisismo nagtug-an man na nato na usa sa mga rason nga kita bunyagan tungod kay aron mapapas ang salang manunundod. Sumawa na ng original sin. Kadua, aron kita mahimo nga sinagop nga anak sa Dios. Mahimo na kitang adopted children of God. Katulo, mahimo na kitang miyembro sakop sa santos nga simbahan. Karon, unay rason nganong kita bunyagan. Ikaduhang pangutana, nganong magpabunyag o nagpabunyag man si Kristo? Kung ganito nato itong atong tubag, mingon tag ang malimpyo sa salang panulundon, si Kristo may sabak. So dili maoy tubag. Ikaduha, aron mahimong sinagop nga anak, manong sabukon man nga anak naman siya sa Dios. Ikatulo, aron masakop sa simbahan
nga siya man ang ulo, kita mga sako. So unsa man gyud ang tubag nganong si Kristo nagpabunyag man kang sanuman. Ang unang rason matud sa mga pagtuon mao nga iyang gipaila kanato ang panginahanglan sa kapasayloan. Sa pagbunyag, kita mapasaylo sa atong mga sala, panulundon, niya mihatag siya maayong sanglitanan nga atong sundon aron kana magpahinumdum nga kita gakinahanglan pasaylo dili lang panahon sa bunyag kung dili sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Nganuman, di ba bunyag na amantay baptismal promises? Di ba musaad ka nga isalikway sa Satanas, isalikway niyang pagtinta, daghang mga promise. Pero kita kuno kay ang atong gihimo kay promissory. Unsa man ang promissory kanang bitaw exam sa eskwelahan o day kabayan, muhatag man tag promissory no. Pero unsa man kuno ang promissory, kita kuno sige promise, pero in the end, sorry Lord, di na mo matuman. Promise, pero sorry. Mao nang kinahanglan nga naa nato ka ng pagpangayog pasaylo sa kanunay. Ikaduha, diha sa bunyag gipadayag sa Ginoo nga dili lang gikan sa gipadayag sa tulo ka hari nga ilang nakit-an. Gipadayag pinagi sa bunyag nga mibukas ang langit unya diay tingog nag-ingon, kini ang pinangga kong anak. O nalipay ako pag-ayo kaniya. So gipahibaw sa kalibutan nga kini ang iyang anak. Tingali nakadungog mo o nakikita sa reels, pwede hadlukat ang sunog sa California. Nagbaga-baga, nanara ko yung video dito na sa Globes Award, naghimo sila survey o kinsay mga ipasalamatan sa nanaog. Nyamingon mo itong nanaog, salamat sa cast and crew, sa pelikula. Maoy number 1. Unya, number 2, salamat sa ilang mga inahan. Ma'am, this is for you. Anak kong mga awarding. Then, ikatulog, ibutang dito, God, creator of the universe. 0. Unya, may suksog pag yun ang insect. Natural. After all, this is a godless nation. One day after, nangasonog silang tanan. Mauna, pagpahinumdum nato, pagpamata, na ang Ginoo pagyon ang hari sa tanan. Nga in a few seconds, ang balay nga dagko nga gipundar, tiaw bay mga balay nga tag $27 million. Sa usa ka pagkriminal nahanaw kana kung Ginoo na ang imong binuangan. Dili madag promissory no. Silutan ta o gikinahanglan. Og labaw sa tanan, nagpabunyag si Kristo. Kay gusto si Kristo nga kita bunyagan. Aron kita may hinuman sa atong takas sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa kalibutan. Mo ni mga igsuon, dili no tas-on ang wali, kay gipakaon ni Padre Simpor o sinunuban sa dawis karon. Mura to kung ikabuhi o gamay. Manindog ang tanan.
kay naka-video nga naigaparo nga kaputi ang ano. Ako kuwan. Nagatuo kami sa Diyos na manghan makagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang mga makita dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahaya ikan sa kahaya. Matuod nga Dios ikan sa Dios na matuod. Iyanak nilibinuhan ang isang kinaiya sa mahan. Tungod iya na nahimo ang tanan. Tungod ka natin mga tao alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya na nailawas. Gikan ni Maria na kulay o nahimong tao. Tungod ka nato ilansang siya sa krus. Sa subong ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay ng ilubong sa ikatulungan law ng panahon. Ang matuman ang sulatan, may sakha siya sa langit, o nagalingkod sa tulos sa amahan. Mubalik siya kung may himayahon, aron maghukom sa mga buhi o sa mga minatay, o nangiyang ginarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahalo sa anak, dungan sa mahalo sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinahagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan, nagailang kami sa kabunyag, alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanahaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Ngayon sa uman sa ating Ginoong Jesucristo, mag-ampo kita, nagsamahan na natong tanan at migon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alam ni atong bituo nga si Jesus, imo gayud nga anak ug nangita kaniya, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alam ni atong nabunyagan nga magpuyuon ta sila isip mga anak sa Dios, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alam sa atong lawig sa pagtuo isip usa ka simbahan uban ni Padre Lito, masinatin nato si Kristo pinaagi sa atong gagmay simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangan nato ang atong ipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nang walay katapusan kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan, nagpasalamat kami kanimo, ihatag ka namo ang imong Espiritu Santo, o tiguma kami sa paghimaya o paghigugma kanimo, karon o hangtod sa kahangturan. Amen. Kandung lubi. Ha? Ay, Snacks. Bantu kay kapawan-wan ka. Bantu kay kapawan-wan ka. Dah. Dumping naman ako. Tambang dalam dahon. Yang lubi.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo. Daw matulong ta sa Dios Amahan, makagagahon sa tanan. Gawaton ko sa mga sakripisyo gikan sa mga alam sa pagdagag sa mga simbahan. Alam sa kasalanan sa pagbubuhat sa mga simbahan. Dawat ang Ginoo ang mga kasa, nagihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himuang nga ang mga halad sa mga nagtuog kanimo. Dawaton punta na sakripisyo niya nga nagawagdang sa mga sala sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Dibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw, ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay Ang matano. Santos nga mga Dios nga tunayon makagagamon sa tanan. Ang ngayong matano kayo na magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Pinagi ni katingalahan nga mga misteryo. Ipasabot mo dito sa Jordan ang bagong bunyag aron tungod sa tingog nagkikan sa langit. Katuuhan ka na ang imong pulong magwiyo uban kanamo o pinagi sa Espiritu Santo nga mikul sa sadagway sa salampati. Ginihugan mo si Kristo na imong sulugoon aron iluhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas magipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga kabus o busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya yoyo sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tumuran sa kanyang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga kasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. May pasalamat kanimo. Mipikas sumihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an mingon. Dawatang kini ninyo nga tanan o kana kay kini mauang akong lawas nga itukian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo patusam. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an mingon.
dawata kini, o Panginoon kamangan tanan gikan niini. Kay kini mao kalis sa akong dugo, sa pag-utunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, o alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala, mapasaylo, buhat kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nilipan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip, nga ang ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuan nga kami, nga mga lawat sa lawas o tugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang Papa, ni Alberto ang Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang sabang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himuha kami angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imo anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong nga Amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlok kanato sa atong manunubos.
Ginoo nga imo kami luwason sa tanang nautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining pananguna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasama. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang among kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibok sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw na buhi o hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Wala sa Ato karong ipakita ang atong pag-inig sugnay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo pa ang salamat ang mga panipamalaman. Ako manakanding eh. Abi na may sakbo ka ng kahoy na kaaway yun. Tumoy sa dahon pa, lubi eh. Nasa likod.
Karon na. Sa pagkuha mo na itong mayroon lumabaw. Ang Sakto. sakit ko. Mga magamit ko ng outfit na. Malapit sa suga. Sinipan. Mag-ampo kita. Human magusog sa santos na pagkalawat, nangamuyog kami kanimo o Ginoo. As pasayloon unta kami. Kami nga namati nga matuon sa inyong bugtong na pagkatapon o mahimong unta gayon na iyang mga anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa mga pasalamat. Human kita magpasalamat sa Ginoo o magpasinungog sa mahal na Birhen Maria, pinaagi ni Santos nga misa, sa ngalan sa itong Pura Paramo Paderlito Biyangan, bod kong ipadangat ining mga inasingkasing ng mga pasalamat. Pasalamat sa atong mga lead liturgical ministers, atong altar servers, atong choir, ng limpyo sa atong kapilya, nihalad, kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Pasalamatan sa masibang palakpakan. Mga pahibalo, ang atong mahal na patrona Birhen de la Paz e Buen Viaje magsaulog na sa iyang kapistahan karong Enero 24, 2025. Ang misa nobinaryo magasugod karong Enero 15 hangtod Enero 23, 2025. Ang nobinaryo himuon alas 5 sa hapon ug sundan ang Santos nga misa sa alas 5:30 sa hapon. Palihog basa sa itong biyahidor ang kumplito nga schedule sa nobinaryo. May malusap alang sa ikan sa Paris Pastoral Council. Nagadapit kaninyo sa usa ka exciting nga kalingawan nga mao ang PPC Night Survivor Acrobatic Entertainment Production karong Enero 19, adlaw nga Domingo diha sa atong parokya sa Sungkulan Government Court. Adunay duha ka show nga kapilian, alas 2 sa hapon ngadto sa alas 4 o alas 8 sa gabi ngadto sa alas 10. Inyong mapalit ang mga tickets nga tag 200 pesos good for 2 person. Available ini sa matag kapilya. Ayaw kalimti pagsulat sa inyong mga ngalan o perma sa likod sa ticket para nga maka-appeal kita sa raffle draw nga adunay tag-5 ka kilong bugas nga premium. O para sa mga bata nga edad 5 ngadto sa 10 years, adunay 50 pesos nga entrance fee kanila. Ang kita gikan nining kalihukan para sa proyekto sa atong kapilya, sa atong parokya. Unya ang Enero 20, adlaw nga Lunes, ang nobinaryo alas 5, alas 5:30. Unya ang manganta niya na ang Trinity Choir. Unya ang schedule sa matag nobina basaha sa atong biyahidor. Yung atong mass collection sa maging simana adunay 4,969.50. Kaniyong tanan, daghan kaadyo salamat. Ako sa magpainugdog kaninyo nga sugod karong January 15 magsugod na ang atong nobinaryo. Yan naman tingali adlaw na na-assign po ang
product na maoy mo offer. Niya, dala po tayo sobre na panghatag. Pero kamoy sa Diyos, mo pa mampoy nagbagot-bot. Kaya ang sobre mo po na to, bisan pag 5 pesos isod, wa sa mo'y masuko, niya di mahimo. Pero uwaw lamang po ng 5, no? Kaya, kanapong atong acrobatics na show, barato ra na kay 100 raman. Kaya, tanaw lang ka dito, kaya ang i-assign magutang usa ka 9. So, nakita tao, makalingaw, kaya, maka-income po. Kaya, nag-uban, may ingon, o, nalabi 100. Kung matok tagbilawan, back and forth, masakay ka balhabal, hapit na po mo 100. Ang kana kay nagtabling-tabling daghan. Nung malingaw ka, kay murag tagsa nakakitaan na live. Kanunay takita sa Facebook, nagani mo kaog-kadto sa Facebook, kanadiha kay live performance. Mas nindot at thrilling. Diyan tutugpa ba yung kauman ara. Domingo. So, matanaw ta atong ugupan aron bibo ang atong kamustahan. Palihog man ito. Ako din sa may rebalo nga atong obispo, umisa sa atong pontifical mass. January 23, so bispiras na sa atong kasaulugan. Ang Ginoo man kaninyo. Manaw sa Manalangin kaninyong Diyos nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Nahalad ang Santos Kamisa, dalulan mo ang kalinaw o kumpa ni Kristo. salamat. Pwede